Dali, te. Sikat na. Sige. Ay, pasensyo, pasensyo. Pasensyo ra. Ya, diri padulong. Diri padulong ba lakab. Mura kasi Madam Auring. Padulong dito. Sige. Kami kita naon mur ibis. Oh. Asa may maabot si Madam Auring, manambal na ko ini. Dah. Ginoo ko. Nah, pag kalindota. Mura manambal mong gini ba? Manambal ni? Sus ko ginoo ko. Mura magkag naipag tunok-tunok te. Lala di, padulong dia te, kat-kat te. Di padulong dia, kat-kat dia. Iti larga. Kat-kat te, padulong sa taas. Padulong sa taas ba? Ih. Padulong sa taas. Mana si Auring ko ni. Udah na kat-kat ya. Padulong sa taas lagi. Di padulong sa taas. Kini wala man ni paniud to ni. Wala pamahaw na ko eh. Wala pamahaw ah. Oh, wala pamahaw. Wala pamahaw kada bang naigahom. Dato. Kat-kat diha. Kabot ka dili. Ano yung ngit-ngit kayo? Dari raw. Ay, halo kag badaot kay Thanksgiving na ra ba? Domingo? Tingnan ana iya tak ti ha? Oy, gamingaw ra na jo. Oh, gibingaw mo na ko ni? Gibingaw do ko ni sa kon ba? Gamingaw ra niya na siya para dali. Nausan man jo. Mura si Auring juga kayo. Nah, labaw pang nakon ba? Labaw pang maturiring. Nagala di man piring ga jo. Nya picture ba na sana. Oh. Dari kat-kat ato mo. Okay, hapit ang Thanksgiving. Unta ka jo. Undang na kat-katong dito ka diha. Uy, iko ka kat-kat ani ay. Ay pila ray kat-kat diha. Sulay lagi. Kat-kat lagi. Kat-kat jud. Charong dili makakulapyot. Lagi binuang, may lagi binuang nga region ninyo ba? Wag ni pa ano man pamahaw ni? Oh, tanawa oh. Asa din siya mato di ay? Maligo ang dagat eh? Dadi na ka mauli ante. Ang lagi na.